Start na wala. Praise God, hallelujah. Mingbalik na punta. Wala na taga-live mga igsoon. Praise God for this opportunity again. Okay? Mabungahong kagabhion mga igsoon. Mabungahong kagabhion again and again. I'm back. Pasensya na sa mga busy kayo nga mga higayon ni aging mga adlaw igsoon. Okay? So na ko igsoon, ibalik na ko. Okay? Kumusta mo riha? So wala man ta sa live igsoon kanunay. Apanaa mo kanunay sa akong pagampo. Pirminti gina. Inigmata sa buntag, inig before matulog na amo sa akong pagampo kanunay mga followers. Okay? Ani nga page 6 on. And this time, before we proceed, before we start, I just want to remind everyone or to encourage everyone to start na mo rin, mention your friends and loved ones here in the comment section. Onya, don't forget to type at followers, at highlight, at everyone. Thank you, Brother Chris Allen B. Mantika. Thank you so much for typing at followers, okay? At highlight, okay? Thank you so much. O kanay si sister nga ininsik man. One of our subscriber. Thank you so much, sister. Okay. So ako sa igsoon, ako po i-share sa account na ko, personal account. Okay? Let's go! Para sa kamayan sa Ginoo. Manihapon ta og pulong sa Ginoo. Okay? Nakapanihapon na mamuriha, kami wala pa. Akong giuna ni igsoon. No, wala na ko pansin na ang akong tiyan nga gigutom. Sigurohon ako ni. Okay? Again, ako sang i-share. Kamusta? Kamu po Dexon. Hey, shout out sa 65 viewers this time. And ako rin gi-shout out ang 161 followers o mabungahong Kristohanon. Praise God for that. To God be all the glory. Di may palahubog rin sa mani. Shout out for Bulgarian City. Pastor, please pray sa akong bana nga unta dili na siya magsigig inom kay palahubog. Uy! Ganahan kumampo ni mo palahubog. Palahubog kayo kung bana, Pastor. Salamat dan, Pastor. Sige. Kaya itong itsuran, be. Aron kay bawo tag sa to. Sister Lilibet. May posing mo nun. Okay, Sister Lilibet, copy. Okay, atong i-pray na. Mauna akong paborito, iampo mga nasa bisyo, baka diha matagikan, no? So, usa ko, I am the living testimony nga pwede ta baguhon sa Ginoo, no?
Ampo sa rin igsoon niya, tabang sa kog ampo. Shalom, Pastor James. Kinsa man eh. Nag-ininsik na po siya. Kinsa ni. Okay. So, anyway, man na ko share igsoon and sa tinud lang igsoon ning sayo-sayo taog live ron kay sayo may mga tulog. Kay around 4 AM tomorrow, biyahe mi kay madtumi sa Isla Islands of Pitogo na diri sa Ubay dapit no sa Bohol. Unya speaker ko sa Thanksgiving. So shout out sa tanang taga Pitogo dia. Shout out si Pastor Joel Aransado. Okay. I see you. Okay, again, the reason why medyo sayo atong live igsoon kay wait sa bugnaw na kay aircon. Ugma sa kadlawon alas 4 mata na mi ana. Nya around 4:30 biyahe na mi. Layo-layo among biyahe igsoon no. Magapas mi sa Barge nga alas 7. Di siya duol no. So from Clarin to Ubay. Okay? So matumi Pitogo, it's our 3rd time. Pero lahi na po ni siya nga church nag-invite nako. And actually wala pa ko kakitaan ni, wala pa po sila kita nako. Followers lang sila nato igsoon. So mao ni ebidensya nga daghan jud na bless aning page na to igsoon. Wala tay giisa relihiyon, wala tay gipataas tao, pundok, simbahan. It's all about Jesus Christ, no? Si Jesus na jud ang atong bugtong ipataas igsoon. No? So again, pasensya na day mo. Yesterday, Sunday, busy jud kay ko igsoon, no? Kaya nga mo ang gitarista, akong gi-shout out nasa Cebu karon, si Ezra. Mao ginamong gitarist unya, wala man siya. So tanan nga service ako'y nagitar pag Sunday service unya ako pa jud ni Wally. And then pag youth service ako na po yung gitar, pag men's cottage service pagka last night ako na po yung gitar. Ako tanan kay ngano man wala man, so permente man tada, adjustable man ta para sa kay mayaan sa Ginoo igso no. Wa man tay problema diha no. Mao na nga busy jud ko yesterday, wala ta ka live gawas atong pagka preaching nako, pag-preach nako sa Sunday kanang sa congregation. Pero sa normal jud nga live na to igsoon wala kay mao lagi ni busy ang atuang ang yung ubos nga laga igsoon. Pero para sa kay mayaan sa Ginoo. Shout out Sister Annalisa watching from Singapore, one of our subscriber. Okay, thank you sister, God bless. Mga OFW, shout out namo sa kong prayer. Mga seaman, mga naka-permanent resident, please, okay? Mga tanan-tanan, no? OFW in different countries around the world, namo sa akong prayer, mga igsoon, perminti na. So, di mo ingon ako, but it seems like murag i-remind bitaw ko ni Lord nga i-pray sila kay need jud mo prayer. I know, I believe, I understand nga ang inyong sakripisyo for your family, dili sa lalim, no? Malayo sa pamilya, no? Dili lalim igsoon, but mauna nga kung prayer kanunay nag-uban ninyo. Amen. So, shout out Brother Jomar Corsiga. Good evening Pastor James Dumanon. Shout out ko sa akong family. Corsiga family o Lingues family, bro. Okay? God bless. Hi Pastor watching from Davao City, Alabena, Limbo. Okay? Mayang gabi Pastor watching from Mindanao, Anil Gimena Podiotan. Brother, thank you so much for watching. And one of our subscriber is watching this time from Malaysia. Good evening, Pastor. Okay, God bless. Pastor, God bless you more, igsuon. Sister Concepcion Castino Kobashi is watching this time from Japan. Usa sa followers nato nga ning bisita gid sa atong church diri. Sa dihang niari siya sa Bohol. Okay? Joshua Pasto. Okay, paampo ko sa akong wife sa abroad, Pastor. Sige. I-appeal na ako sa prayer igsoon. Priority na ako na mga OFW. Okay? And this time, ako shoutout na ng mga subscribers, tanong followers, subscribers, ani nga page, and subscribers sa atong YouTube channel. Gamay patag subscriber dito igsoon. Kuan pa? 700 plus. Okay? Dire, 161 followers na ta. Thank you so much, no, si Lord. Grabe. Yeah, sa wala makabalo igsoon, I just want to remind everyone nga ang atong YouTube channel na ang link ani nga caption sa live. Okay? So, ang shout out tanang mga piniriso diha nga nagtanaw, no? Tanan different
places, different Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang prisuhan. No? Shout out, Lombia City Jail, mga brad na ko diha. Mga brad na ko diha, long live brad. Uban sa Gracias, Ginoo, no? Nga usa, mga brad na ko diha, nga usa sa hinungdan. Nga maoy nakahatag og hapsay og kalinaw. Sa Lombia City Jail. Shout out, Brad Ungas, okay? And sa worship team diha, nga mga akro, mga brad na ko. Abante ta, padayon ta. Atong i-prove nga dili ingon nga dili majority nga ang mga akro dautan na daghang mga brad nato, mga kapatira nato nga nangalagad sa Ginoo. Although dili tanan, pero naidaghan nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo, Pastor. Thank you so much. Yes, God bless you more, Brother Joshua Pasto. And shout out JR Wagas the second. Shout out Pastor from nahiwa am ko di akong cellphone. Evangelical Church Compostela, Cebu. Okay. Shout out na ko tanang mga jail officer, mga warden, unya tanang mga security guard, Cebu City Jail. Shout out Brad Ares, Brad Rin. Shout out yung tanan diha. And then shout out sa mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines, mga military, Philippine Army, and of course sa Philippine Air Force. Natay mga followers there and viewers. And of course, akong i-shout out ang tanang mga higala na to, kaigsuuna na to nga nasa BFP, Bureau of Fire Protection, mga bumbero, na ako'y mga classmate nga nasa sa fire, nga wala nagpulis, nagbumbero, okay? And then, of course, mga kapulisan. Last but not the least, atong mga higalang kapulisan dia. Shout out Campus Menya, Cebu. Shout out na akong Tagbilaran City Barracks, sila Chief Newes, sila Chief Batuan, tanan dia. And shout out na ko ang Clarin Police Station, nga ganina nag-Bible study mi dito. Okay, Clarin Police Station. Og sa buutan namong happy diri si Chief Amba, Chief. Og sa tanan nga mga PNP personnel here in our station, in Clarin Police Station, shout out. And tanan akong mga higala na akong kapulisan, daghan man kayo mo, nga kuha lang i-mention nga specific is akong mga amigo nga happy, kay dili man kayo daghano. So akong classmate, Police Captain Jasper Reyes, of course, from Antiquera Police Station. Akong Brad Chief, nako nga grabe kabuutan, gipatog jud ko niya sa iyang bugnaw kay itong iyang aircon na opisina nga nag-ubo ko. Pero thank you guys, Chief, mura na kong nasa hotel. Brad Chief nako from SEA, kung Brad sana Police Captain Albert Sator of Candy High Police Station. Ako sang gi-shout out ay si Sir Miasco, okay? Katong vlogger nga police. Nga grabe yung abi-abi na ko dito. Na-bless ko sa iyong kinabuhi. Grabe siya og baruganan, prinsipyo. O tanan nga mga police diha no, sa Candy High Police Station. O sa tanang mga inmates diha. Shout out katong nawalihan ako diha. O shout out sa ni Sir Ruji Abergonzado. He's watching this time. A good friend of mine, police officer nga na-assign sa Davao International Airport. Sakto mo ko, sir. God bless. Thank you. And tanan-tanan no, Police Captain Sir Milioria Brad Arms from Talibon Police Station, Police Captain Sir Renan Romulo, ang classmate ni from Buena Vista, Bohol. And akong Brad Chief, akong amigo Abay Chief, Police Captain nga mo magpadong na ni siya mag-major, mo major di ay mo promote nag-schooling si Abay Onyot Introliso. Shout out Major Ray Olay of Loon Police Station. Shout out Brad Joy Pintados of Sandingan, Loon. Brad ni nga pag-iitan diha pero nakurat ang mga katawhan, mga lumulupyo sa Sandingan, Loon kay nabag-o kalit wala na bisyo. No? Wala ingon nga gibag-o sa relihiyon, gibag-o sa Ginoo. No? Dili ingon nga ning balhin di mo. Akong amigo na siya igsuon nga aderao, bi Brad, di ba? Na Katoliko kaya po na unsa ila kung pasanginlan nga no, wala na nabag-o na. Di ba, Brad? No? So mao na nga akong gi-shout out sa Brad Joy Pintados at Nilsor gibali man ni. Usa sa ako ang higala nga dool sa dughan nga gimingaw na ko wa na ko kita ni. Pero nas kong pagampo, Brad. God bless, God bless. I-regards mi ni Yods og ni imong wife, okay, og imong usa ka anak sila ba. Daraw, regard ni siya bag og tupi ni Brad kay madto ni kuan ugma lagi, pitugo ba nay kuan lagi. Bulaton sa Ginoo ba. Okay? Mildred Fuente, shout out from Agosan del Sur, Pastor Maing Gabi. Andoy Arencia,
Arensa from Katmon, Cebu, shout out. So let's go, manano. 119 viewers at this time. So let's pray. So on, let's welcome the presence of the Lord. Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo. Kay wala siya, wala tay mahimo. Dili ta kaya maka-interpret sa Bible sa tawhanon or kalibutanong kaalam. Okay? So daghan kayong mga nagsigbasa og Bible pero wa na bag-o ang kinabuhi kay wa na usab kay walay knowledge nga, heavenly knowledge. Diari brad naminaw nimo ari. Okay, God bless. Nya mao na nga every time maghisud sa pulong sa Ginoo igsoon. Nindot jud nga atong i-invite si Lord. I-invite yang presence ang iyang Holy Spirit para mas mapalawman nato pagsabot ang pulong sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, this time Lord God, we come into your presence with a humble heart. Kami Ginoo nagpaubos sa among kagalingon sa among tubangan, among giilang imong pagkabalaan. Among giila imong pagka-Dios, pagkahari Ginoo. Imong pagkahalangdon, dili ka basta-basta nga Dios nga among gialagaran, nga among gisimba. Labing balaan ka sa tanan. Ikaw ang among magbubuhat, kami imo lamang mga binuhat nga dili perpekto sama nimo. Apan salamat Ginoo nga sa panahon nga madali na asmi sa kadangog nining kalibutana. Wala jud kay undang Ginoo pagdawat o pagpasaylo namo. Salamat kay Ginoo. Thank you so much for your unfailing love. For your grace and mercy, Ginoo, grabe ka maayo nimo Ginoo. Wala jud ka mausab even though there are so many times nga nausab me. We're not faithful but you remain faithful for us. So thank you God. Thank you so much. So Lord God, before we meditate your word this evening, sa dili pa mi malandong sa imong pulong, Ginoo, andama among kasing-kasing, limpyo himi, himo aming takos, himo aming angayan Ginoo. Aron among madawat, among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. Lord, tagayusab kami kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton og willing musunod sa imong pulong. Kay ang panalangin, ang milagro naa sa pagsunod, wala sa pagpaminaw lamang. Unya igo ra ipalabay spikas dunggan. So Lord, I pray to all of the viewers. Kutob sa maabtan nini nga ikaw Ginoo maghatag kanmo kasing-kasing mas sinugtanon Ginoo sa imong pulong. And tagay mi kaalam nga langit nun. Aron among masabtan ang imong pulong among matugkad. Panalangini ang tanang viewers karon Ginoo. Wala mi nagpataas og pundok, grupo, simbahan o relihiyon. Ngalan lamang ni Kristo Jesus among gipataas karon. So Lord, panalangini tanang mga viewers karon. Kutob sa makakita, makadungog, makatanaw ni bisan pa sa mag-replay Ginoo. Ipabati imong gahom. Ipabati imong presensya, ipabati imong dihog ang hikap nimo Ginoo, ang lihok sa Espiritu Santo imong ipasinati namo Ginoo. Lord, again panalangini ang mga viewers karon. Ikaw lamang among iisay pataas Ginoo. Salamat sa kadaugan. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. Actually, mga igsoon, sa rason nga, wala sad ko nagpugos-pugos og live kay akong gi-preserve akong tingog kay ugma speaker ko sa Thanksgiving unya. Yesterday nagwali sad ko sa simbahan unya. Kuan bitaw akong tingog kay lahi man ko kay i-voice out jud ako maayo ba nga. Mao gyud ni ako no. Ni ako igsoon nga murag wala na ugma bitaw. Ingana lang ko no. So para nako manggod igsoon akong prinsipyo is puslan man nga nagpagamit ta sa Ginoo. Itudo na nato. No? Sa una bitaw na nagpagamit pa ko sa demonyo. Sige lang kog siyaok sa bijoke, nya nay mga babae mo saba sa kong kilid aw paa. Nya nay mo gakos nako mga bayot. Mao na akong ganahan sa una la pasikat, sigsiyagit. Sa una pagalito nga nakos kahilayan. Karon na ba nga naa sa Ginoo? Balag mga pagaw mao na nga every time nga mag-preach ko, di kalikayan nga i-voice out na ko ayo, no? So, mura ko mapagaw. That is why, yesterday, nag-rest ko. No? Aside from that, busy sad ko, mao na nga. Karon, akong gitanaw, mura okay na. Okay na ba? Salamat dahil ko sa kong asawa nga. Nagatiman po nako ba, no? Lahi gining napo kay asawa nga buutan. Love? No? Mga pitay ni kumana nila ba? Niya mao na nga, ipainom ko niya itong limon man siguro to. Mao na nga. By the grace of God, medyo okay na siya niya. Ugma, banat na po. Mao na nga. Karon, tanaw na ko, okay na ni. Birahan na nato ni kay gimingaw na sad ko ninyo. Kay lahi gyud magsigira ko pray ninyo
sige mo paabot, no? Pero again, naman po tayo YouTube channel nga, naman dito, balik-balik sa ta dito, no? So, mao na igsoon nga, akong ipasalamatan ng Ginoo nga, iya kong gidasig. Tonight, sa dili pa ta mga tulog, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Again, before we proceed, pagyud igsoon, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones right now in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. And our topic for this evening is about sa atong pagkapinili, sa atong pagkatinawag, sa atong pagkaniluwas. Okay? Kunya, nindot ni, our topic for this evening is very interesting. Actually, ako ni siyang gi-share yesterday sa church. Unya, na ako'y ipuno ba? Niya ako pa diyong mas palawman og maayo igsoon. Okay? Kay, di man kay tumadungog, maklaro, good kay, kuan ba, no? Sa lahi bitaw ang kuan sa microphone, so karon mas maklaro din. Dol amping lang imuhang kinabuhi, daghan ang imuhang matabangan sa imong pagmaayo sa katauhan. Daghan salamat. Thank you, brother. Thank you, brother. Himaya sa Ginoo. No? Magamping jud ko kanunay uban sa pagamping sa Ginoo. Okay? So, let's start. Excited na ko. Let's go. Okay? Ang atong teksto, English ni. Pero sa iyo naman ni Bisayon. Matthew, according to Jesus Christ, in the book of Matthew chapter 22, verse 14. Again, Matthew chapter 22, verse 14. Nagaingon dire. For many are called, but few are chosen. Again, Matthew chapter 22, verse 14. For many are called, daghan kayo, but few or only a few are chosen. Ang Diyos magapanalangin sa iyong pulong. So atong nadungog karon igsoon nga pitinindota. No? Daghan ang gitawag. Wow. Daghan ang gi-invite. Okay? Daghan ang ning-claim nga Kristohanon. Daghan ang ning-claim nga naluwas. Daghan ang ning-claim nga naglakaw sa kamatuoran. Daghan ang ning-sangpit o Ginoo. Daghan nagsigig simba. Daghan sigig attend og prayer meeting. Nagdasok sa youth camp. Daghan ning attend og mga activity sa church. Daghan og ni-attend aktibo sa mga buloton sa Ginoo. Pero naay bagti kay nga ending nga last word is gingon ni Jesus is but few, gamay ra ang napilian or gipili. Okay? Diri na to makita ang mga igsoon nga kaning pagpangalagad sa Ginoo usay makaingon ta nga wapay siguro kay ang kalibutan dangog kayo. Okay? Nakoy usa sa ako ang mahimong matawag og disciples igsoon nga wa man giatuan o kaning mga members sa church. Wa ko miangkon nga ako ani mga gipiyal ni Ginoo nga as murag shepherd ba tigpakaon sa mga flocks. Okay. Usa sa ako ang pariha pog balibo sa una nga mingagi pod og ka adik-adik na maligya pod. Yang gibag-on sa Ginoo. Ingon siya nga ang kalibutan daw gitiles daw. Shout out bro Jojo. So nakanakoy nakatunan sa imong gingon. Ang kalibutan daw naglibog siya. Ang kalibutan dangog kayo. Gitiles daw. Kanang sinawon nga tiles ba? So ang punto niya igsoon nga ang kalibutan danlog. Daghang offer ang kaaway, no? Daghang tentasyon. Daghang deception ang yawa. Daghang lipat-lipat nga murag tinuod. Pero dili di ay. Murag panalangin pero tunglo di ay. Murag siya opportunity nga nindot pero malayo di kas Ginoo. Yan na mga offer sa yawa, no? Ang kalibutan lisod dangog. Mananingon ang balang kasulatan. Daghan ang gitawag. Okay? Pero gamay ra ang gipili. Kabantay mo daghang gitawag sa Ginoo. Daghan nagigamit sa Ginoo sa una. Mga dinihugan pero karon asa na. Okay? Asa na, no? Daghang mga anointed kay sa una niya. Asa na lagi karon? No? Gawa siguro kung tiguang na nga dili na jud ingon nga makapangalagad sa Ginoo kay dili na kalakaw. Pero daghang uban igsuon nga nangawala mingbalik sa agi na pagsalait. No? Kay nga naman daghan ang gitawag sa Ginoo. Jutay ra. Gamay ra ang gipili.
nga ang gipili, pilian pagyud. Kuha ninyo, ang gipili, pilian pagyud. Mabitaw nga ang church igsoon, ang iglesia sa Dios igsoon, naay shaking, no? Naay shaking usahay naay mga pag-testing ba, nya usay itugot sa Ginoo nga murag naay murag bingkil-bingkil, testingan ang simbahan, naay misunderstanding sa churchmate, naay mga ana-ana bitaw, no? Unya kay ang tinuod ay ang Ginoo na sa luyo nining tanan. Testingan jud kung unsa gid atong pagtuo, kung unsa gid atong baruganan. Kung sa panahon nga matandugon ta sa atong duol sa dughan, labi nagpamilya, dili ba mausab atong kadasig sa Ginoo, no? Kay mao ni gipanagna na ni Jesus igsoon. Daghan, many are called, but few are chosen. Kaya ang katong daghang gitawag, wala kagwanta sa standard sa Ginoo. Why? Because God is holy. Gidasig ta sa Ginoo nga maglakaw sa pagkabalaan. Nindot man yung magsabay-sabay tas kalibutan, mo compromise. No? Wa kagwanta. Mo na timan on 7 churches, the book of Revelation. 7 ka klase sa Kristohanon. 7 ka klase sa simbahan. Kana sila tanan nanimba na. Pero ang marapture, ang naay katungod nga magapuyo sa langit, kana rang Church of Philadelphia and katong Smyrna. The rest, Kristohano na. Pero mga kalibutanon, mga wa ni biya sa kangit-ngit, pero sige simba. No? Mao na mga igsoon nga, tinuod ang ingon sa balaang kasulatan. Mao ni timan igsoon, many are called, but few are chosen. Mao na nga, ako nangandoy og nagampo, kanunay ninyo nga nagsigig paminaw na to. Nga among the few that are chosen, usata sa napilian, nga pilion yun. Pilion taliwala sa napinili, usata, unta, in Jesus' name. Dili lalim igsoon. Mabitan ningon si Jesus nga, sa katapusan pag yun, nay manunga mga mini. Okay? Mini nga propeta, mini nga magawali. No? Ako, kapila na ko ginganlag mini, pero bahala sila. Basta ako, padayon ko giya ng mga kriminal, padong sa Ginoo, no? So, mini nga propeta, mag-perform of miracles, o niya. Nay-word son, even the elect, possibly na will be, pwede siya ma-deceive. Pwede mailad ang pinili sa Ginoo. No, mauna nga, dili ilalim ning mga lagad sa Ginoo igsoon. No? Kay kung tinud-anay jud ka, tinuuray ka nga mosunod sa Ginoo, misubay jud ka sa sigpit, lakong na it's key. Distraction ka. Ano ni mga wala. Kung na, gitawag kang mama. Sinsya na igsoon, gitawag akong anak ba? Dugay magawas. Okay? Mga on na daw. Okay? Balikon ako igsoon, no? Daghan kayo ang gitawag sa Ginoo, no? Unya jutay ra ang gipili, unya ang gipili, pilian pa gyud na sa Ginoo igsoon, no? Ako na ni balik-balik igsoon, dili lalim ang god. Kani mga lagad kas Ginoo. Kanang tinud-anay jud ka. Kana jong fully surrender ka sa Ginoo, dili lalim. Ming subay ka sa sigpit nga dalan, dagag mag-BI, magbugal-bugal. Ang uban moingon pa lang, ang ubang simbahan moingon pa. Sobraan naman na sila diha. Agrabihan na po na sila, bawal ani bawal. Saan man mao may gingon sa Biblia? Pagbalaan ka mo, kay nagtawag ninyo, balaan man. Kay ako, balaan man. Gisugo ta sa Ginoo nga maglakaw sa pagkabalaan. Lisod, sigpit. Mao na nga, diha bitaw tay topic ato ni aging adlaw nga, ayaw ka mo kadlok gamayng panon. Gamayng panon, kay gamay ra gyud. Okay? Gamay ra gyud ang gipili sa Ginoo, pero daghan ang gitawag. Okay? Ang buong pasabutan ni Ikson, daghan ang ning-claim nga Kristohanon. Daghan na unta na kay balos ka matuuran. Okay? Daghan na ang gigamit sa Ginoo, dinihugan. Okay? Daghan nag-agip, Iksoon, pero ang ending, wa na apil sa napilian. Kay nibalik man, nidakong upod. No? O na kuan bitaw, na silaw sa kwarta. No? Sa bandi ba? Mga Iksoon nga, wa na appeal sa napilian, kay it's biblical. Many are called, mao ni timan but few are chosen. Mao nang ayaw ka discourage igsoon kung ikaw na lang. To all of the viewers right now, 200 plus viewers, kung imong nakita nga ikaw na lang ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, ikaw na lang ang nilahutay niya, nagtan-aw nimo, makalahutay pa baka ko ani, no? Ayaw ka discourage. Take heart, cheer up. Timani ang pulong sa Ginoo. Gamay ra ang napili. Praise God, kung ikaw na lang o pila na lang mo kabuok dia. It's normal, it's biblical. Gamay ra ang gipili. Pero daghan ang gitawag. Amen. Mao na nga, di ta dapat maluya. Ma-discourage kung daghan ang nibiya nimo. Ang importante, wa ka biyais Ginoo. Amen.
Mao na importante igsoon kay mao ni timan gamay ra ang napilian, daghan ang gitawag. Ako balikon, daghan ang ning-claim nga Kristohanon, daghan ang nitawag og Ginoo, Ginoo, ako man tong nagpropesiya, di ba ako tong nagampog masakiton, nabanaw galit og patay, di ba Ginoo, ako tong dinihugan nga worship leader, ako yung ha? Kinsa ka? Wa ko kailan nimo. Kay ngano man, nibalik man ka. Wa ka kadaog sa mga unos pagsulay, problema sa pamilya, wa ka kadaog. Mao na nga dili lalim igsoon. Kay kanang giingon diya nga many are called but few are chosen. Daghan ang gitawag apan diyutay ra or gamay ra ang napili. Kanang gipili, pilian pa na. Amen. Kay ang ending niingon si Jesus, ang mulahutay sa katapusan maoy maluwas. So napay shaking nga mura bitaw balas igsoon nga pang pinising, kakuan mo na, ayago na siya. Silang tanan balas na, silang tanan gipili, gipalit gali na, gideliver gali na, pero ayagon pa, kay pilian pa ta, taliwala sa mga pinili, hashasan tag maayo, kung angayan ba jud ta mo puyo sa langit, angayan ba jud ka makasinati sa walay katapusan kalipay, hashasan pa tag maayo igsuon. Amen. Mao na nga gamay lagid, mao na niyon si Jesus nga subay gid mo sa sigpit nga dalan. Dili basta-basta ang standard ni Lord igsoon, balaan siya. No? Dili siya nang ang uban moingon na mosabot rang Ginoo, mosabot no. Yes, ang Ginoo mosabot man, mosabot pero dapat makasabot pud ta sa iyang pulong. Nga gitawag ta niya sa pagkabalaan, dili sa kahugawan. Kung naatas kahugawan, natas Ginoo, maglakaw natas pagkabalaan, biyaan na tong kahugawan. Biyaan na tong kadautan, magkinabuhi na tang balaan, subay or oyon sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga, that way, or that time igsoon, nagsubay na ta sa lisod. Sigpit, unsay gingon ni Jesus, tanawa, ako ni confirm. Ang gisubay daw sa kadaghanan, majority, lapad, sayon nga dalan, padung sa kalaglagan. No? Sayon, lapad, daghan ang ning subay. Apan gamay ang ning subay sa lisod, sa sigpit. Sa kamatuuran, mao na niya akong gibalik-balik igsoon, di angay ikapasigarbo ang quality or quantity. Dili angay ipanghambog nga daghan me, gamay ra ng simbahana, daghan me, no. Kung muingon ka nga na imong mindset, makurat ka. If we are aware sa word ni Lord, makurat ka kung manghambog ka nga daghan mo. So ingon sa balang kasulatan, ang gisubay sa daghan, hayahay nga dalan, padulong sa kalaglagan. Way bawal man. Di ba, Brad Joy? Di ba, way bawal? Nahatanan. May lain pa. Hala, hudyaka, diha unsay buhaton. Mao na gisubay sa kadaghanan sayon. But sadly, according to the word of God, padulong sa kalaglagan. Mao na ingon si Jesus, pilian ninyo ang sigpit nga dalang, narrow road, narrow path. Gamay! Sigpit, and aside from that, dangog. No? Musunod kas Ginoo, daghan kag masugatan nga mga dagkong problema. Dagkong pagsulay nga wa pa nimo natagamtami. Lisod kayo, nya mulingi ka, ang uban di na kagwanta, wa ka survive, mura tag nagtraining og pulis ba or army or unsa man na. Tanaw nimo, hala, ang uban ako makauban, ning give up na sa kalisod, ning give up na. Yes, kay lisod ang mga lagad sa Ginoo. Mao na ning ingon si Jesus. Daghan ang gitawag, daghan ang nangalagad ba? Daghan ang mao ning ingon igsoon nga dili magmatter. It's not about how we start but how we finish. Kay ngani, daghan ang niapil, starting ra kutob. Wala ka abot sa finishing. I prayed in Jesus name nga kamong tanan diha mulahutay ta, mabot ta sa finishing igsoon. Di lalim ang mga lagad sa Ginoo lisod. Ako, ingon sila, gigamit daw ko sa Ginoo. No? Ingon sila, instrumento ko sa Ginoo, daghan daw mga dautan, mga kriminal nga ako gigamit sa Ginoo nga mabag-o sila. Pero wala sila kay ba, wala mo kabalo. There are so many times before mingingon ko, Lord, mundang na ko ani, kapoy, lisod mga lagad nimo. Wa kaysa pakasadon ka, biay-biayon, butang-butangan kag istorya, katawaan kag Ginoo, himuon kag katawaan na nila. Lisod. Nadahan times nga maghila ko igsoon. Nga wala ko'y kasumbungan, akura. Kaya ang imong sumbungan, gitraidor man po ka. Ingana, dili ilalim igsoon. Dili ilalim ang mga lagad sa Ginoo.
dili lalim ang langit adtuan. Mao na niingon si Lord igsoon, daghan ang iyang gitawag pero wa kagwanta ang uban. Mao nang jutay ra ang gipili. It means jutay ra ang nilahutay. Mao na niingon si Jesus pod, ayaw ka mo kadlok gamayng panon. Gamay ra gyud ang panon, no? Nga makasaka sa kingarihan sa langit. And then niingon pa gyud, gamay ra ang ningsubay sa sigpit nga dalan. Yan, niingon pa si Jesus mga igsoon, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, makasaka. Di mo pasabot kay niangkon ka Kristohanon ka, followers ka ni Jesus Christ, sure ka. Kadto lamang nagsubay, nagsunod sa kabubuton sa atong amahang langit nun. Amen. Dili ilalim igsoon. Apan salamat sa Ginoo kay kamo diha. Nagpadayon ta. Nya mo abanti pagid ta. Amen. Ang akong technique igsoon, wala na lang jud ko i-ignore ako sa palibot. Tagahan ta mo og tips nga biblikal, tutoki si Ginoo si Lord kanunay. Hebrews 12:2, let us fix our eyes on Jesus. Because the more we entertain the waves or the storms, kahimtang, atong dakong utang, mong sitwasyon, mga manlulutos, maminaw ta sa mga istorya sa tao, the more ta maluya. But the more ta naka-focus ni Jesus igsoon, the more ta makabaton og kusog, mag-enjoy ta sa journey, bisa grabe na kadako sa unos igsoon, mag-enjoy ka. Mag-enjoy ta. Ngayon, the more ta magtanaw sa Ginoo igsoon, the more ta excited. No? At una, at the end of the day, sa finishing line na si Jesus, nagpaabot na ko. Amen? Nagpaabot na to ang Ginoo sa una, dili ng mga marites, mga sigpang libak na to, dili na mo musugat na to. Pero posible nga maunay maghatod na to sa impierno. Kay madata sa itong pagbati, iba emosyon. No? Kay mapungot man ta usahay. Labi na kami, labi na mga brad na ko diha, nga mga barumbado sa una. Kami, ikson, likado, mututok nga nang magbebi ay magbugal-bugal mo. Delikado, mi. Nga naman, mga init, mamigo, kay mga adik-adik, mami. Sa una. Mauna nga akong gihimo iksoon sa 12 years kapin ako, nga nangalagad sa Ginoo, 12 years kapin. Grasya sa Ginoo nga naabot ko nga tuig iksoon. Naway nabantayan, di na nato pansinon. Let's ignore negativities, no? Tanang negatibo. Because the more we entertain negative, mag-anam o ka-negatibo itong unahuna, kay ma-observe man sila. Hantod, no? Malain na yung unahuna, no? Mauna nga, ang atong himoon iksoon, puslan mang nangalagad tas Ginoo, puslan mang ning serbisyo ta sa Ginoo. Naka-focus ta, nakatutok ta kanunay sa Ginoo. Kaysa finishing line, walay laing musugan na to. Anak, naradyo ka! Grabe, nagsigi magkakatintal. Atong ni aging pista, grabe, nagligid-ligid kas kahubog. Pero naghinulsol ka, nagbago. Salamat kay ning balik ka, dali nga re. Di ba? Way laing igsoon. Way laing matubang na to, musugat na to sa finishing line. It's Jesus Christ. Moingon, well done, my good and faithful servant. Welcome! Nahuman ang pag-antos nimo. Wala na yung maningil ni mo diya. Diba? Wala na yung pagsulay. Ang na may luha-luha sa kalipay, mga igsoon. Nga naman, kaya ning lahutay ta, bisa ginaog-daog ta, gitamay ta, gibinuangan ta, gamag-gamag istorya, gamag-gamag isyo dito, gimaritis tag maayo. Normal ra na, kay kita ang kahayag, matod pas bala ang kasulatan, kita ang kahayag. O kung ang kahayag mo sidlak sa kagabion, dugokon og mga lamok, mga insekto, mga klase-klase sa mga mananap igsoon nga mga insekto, mudugok. Mao nang naagi na yung mga marites na to. Mulibak, mga himantayon, hilabtanon, sagwa, hilabtan ta. But praise God, kung ingana ka, ning sidlak ka, padayon tagsubay sa sigpit nga dalan. Mao ni timan ni igsoon, daghan ta ang gitawag, pero gamay ra ang gipili. Yang gipili-pilian pag yun na. Angayan bagid ta. Amen? Angayan bagid ta. Mao na igsoon nga, ayaw kaluya, ayaw ka si tawagan na nga mura bitaw og mag-worry kang Lord, ako naman lang. Di ba? Ako naman lang Ginoo, asa nawa na akong partner, o dasig kin ako nga churchmate. Lord, ako na lang ani magbalik-balik og worship leader or mag-guitar, Lord, asa naman nawa naman sila Ginoo, namalik naman sa kalibutanong binuhatan. No ayaw kaguol igsoon, it's biblical. Ang matod pa sa balang kasulatan according to Jesus again. Usa sa sign sa katapusan is ang gugma sa kadaghanan mabugnaw. The love of many
sa tulab will grow cold, something ana mabugnaw igsoon. So mao na nga don't be surprised nga naay mga dasig nga nangaluya kay si Jesus niingon sad daghang nauna nga naulahi. Di ba? Daghang nauna pa nato naulahi. Og daghang naulahi nga nauna. Sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon, ako na ning ibalik-balik. Dili ni padasigay, palahutayay ni. Dili ni padaghanay ang pangutana. Tinud-anay ba jud ka? Amen. So, again, many are called, but few, gamay ra ang gipili. Yang gipili, pilian pag ginaayagon ba? Dahang pagsulay, na-shaking sa church, na-shaking sa family, okay? Na-shaking sa relationship, sa marriage life, na-shaking. So, ayan, egsoon. Deserving bagita mo puyo sa giandam sa Ginoo nga langit, sa walay katapusan nga kalipay. Amen? O na egsoon nga, abante ta. Ayaw, hunaw na ang numbers. Maingon ka, gamay na lang mi, pastor. Pastor, mauni, gamay na lang. Gamay ra gyud ang gingon sa Ginoo. Gamay ra ang gipili niya, pero daghan ang gitawag. Salamat sa Ginoo kay apil ka sa gamay nga nahabilin ning survive sa dagang pagsulay, dagang paglutos. Grabe ka sakit, nagpabilin ka. Praise God. It's biblical. Gamay ra ang gipili. Unang padayon ta igsoon. Again, just don't mind the numbers, the quantity. Okay, padayon ta. Manitiman butang sa inyong unahuna o pagbati. Sa ang ning subay sa sigpit nga dalan, gamay ra gyud sila. Maybe ang uban nga ning subay sa sigpit nga dalan himbalik ning adto sa lapad nga dalan. Kay daghan ilang mga friends and loved ones dito, lingaw kay sila dito, hudyaka, kahilayan. Ibalik sila. Di sila kagwanta sa standard sa Ginoo. Because God is holy. And dili niya itolerate, i-allow ang mga kahugawan. Kaya ang Diyos balaan. So normal na ginang mabalik kay mawili pa ba? Okay? Kay numdom mo ito, naitabo sa Sodoma and Gomorrah, di ba? Gisunog ang dautan nga syudad. Okay? Unya, ang katong asawa ni Lot kay nawili pa man sa kalibutan. Ang instruction sa mga angels, diretso, okay? Dagan, way lingi-lingi. Pero nawili pa man tong babae, tong asawa ni Lot, ning lingi gid siya. Ning disobey siya sa instruction, igsoon, ni Lord or sa mga angels. Ning lingi siya sa kahilayan, ibalik siya sa iyang giagian ba, kanang agi. Mao to nga nahimo siyang haligi nga asin. Wala siya makasurvive. Namatay siya. Amen? Di lalim. No? So again, igsoon, daghan ang gitawag sa Ginoo. Apan jutay ra ang iyang gipili ug ang iyang gipili pilian pagyud niya. Tistingan pagyud ta igsoon. Bairon ta aron mahait. Tistingan atong pagtuo kung unsa man gyud tinuod bagyud ka, mubarog bagyud ka sa kamatuoran. Kusukusuhon ta sa unos igsoon aron malimpyo. So ayan ta kung di ba jud ka mangita atong imuhang mga comfort sa una, imong comfort zone, okay? Si imong mga friends dito sa una nga mga ano? So ayan ta igsoon. Ug mao ni timan ni igsoon sa panahon nga ikaw na gali ang mabilin. Duha na lang mo tulo, gamay na lang taon mo. Angay kang maglipay. Kaya bala ang kasulatan nag-ingon, daghan ang gitawag. Daghan ang gitawag. Daghan ang ni-claim nga Kristohanon. Daghan ang ni-claim nga naluwas. Okay? Pero at the end of the day, daghan ang wala milahutay. Jutay ra ang gipili or napili. Kaya nga naman, maybe wala sila kagwanta sa standard sa Ginoo. Kaya ang nagtawag nimo og nako, balaan. Og kita nga iyang tinawag, gitawag ta aron maglakaw sa pagkabalaan, dili sa kahugawan. But it doesn't mean na maglakaw ta sa pagkabalaan, mahimo na tang perpekto. Okay? Kuha ninyo. Makasapa ta, pero dili tuyuan. Kaya bawa naman ta sa kamatuoran. Okay? Lahi tong imo jong i-design bitaw ang sala. Magplano jud ka ba? No? So mo na igsoon again,
kung nagtanaw ka, to all of the viewers right now, 200 plus viewers. If ever there's anyone right now who are watching this time, gibati nimo, Pastor, ako na lang. Pastor, kami na lang ni mama, ni kuya, ni ate, ni dodong, ni papa, Pastor. Silang tanan ni backslide, praise God. Kay na-appeal ka sa gamay nga gipili sa Ginoo. Padayon ta, ang himuon lang ninyo, mulahotay ta. Yang katong naluya, yampo lang. Way posible sa pagampo igsoon. God will make a way as always. When there seems to be no way, He's a way maker. Kaya siya makig-istorya sa paagi nga dili sila kabalibad. O aron mabalik ang ilang kadasig. Amen. Again, daghan ang gitawag, gamay ra ang gipili sa Ginoo. Daghan ang niangkon nga Kristohanon, kipila ra kay tinuod. Daghan ang nisangpit o Ginoo pero dili tanan nagtawag Ginoo, Ginoo malangit. Kadto lamang nagsunod sa kabubuton sa amahan nga nasa langit. Kadto lamang nagsubay sa sigpit nga dalan. Ngano ray Pastor? Kay dili lalim, usahay dili lalim or lisod sundon ang sugo sa Ginoo. Nausay nga sakit kayo pero para sa tong kaayuhan. Amen. Pero ang importante igsoon mauni timan-an nato igsoon. Magkinaunsa man magkakusog man yung dautan sa katapusang mga adlaw, no? If ever na panahon nga makita nimo bitaw nga nawa na imong tapad sa simbahan, nawa na naluya na imong disciple, unsa naman ni akong baton Lord, unsa may unsa may wrong na, unsa may problema na ako Ginoo nganong ingani man ano, ayaw gi-blame imong kaugalingon. That's normal igsoon. Mao ni timan ni igsoon. Sa katapusan mao ni giingon nga ang mulahotay ra gyud. Unya mao ni ibutang sa inyong unahuna og kasing-kasing. Daghan gyud ang gitawag, daghan ang nangalagad. Apan gamay ra ang gipili sa Ginoo ug iyang napilian gamay ra. Ngano man, maybe wa ka lahutay or wala ka gwanta sa standard ni Lord kay balaan man siya kaayo. Di niya masunod ang pulong sa Ginoo, mao nang hibalik siya. Mao nang adjutay ra gyud. Igsoon di lalim ang mga lagad sa Ginoo. Lisod ang agianan, daghang offer sa kaaway, daghang deception. Apan ang saad sa Ginoo mao ni dili ta niya pasagdan. Ay si Apostle Paul igsoon kasabot sa dana. Mao na ningingon siya, I can do all things through Christ who gives me strength, no? So ingon si Paul igsoon nga, yes, lisod kayo, pero mahimo na ko ang tanan. Makalatas ko sa tanang unos mga balod. Tungod kay tagaan ko og kusog sa Ginoo. Mao nang makalahutay ko. Amen. So kupot lang igsoon. Pastor, gamay lang may. Oy, normal na. Gamay rang gipili. Padayon ta, abante ta. Padayon igsoon hangtod atong makabot or hantod atong mabatunan ang kinabuhing dayon. Again, padayon para sa kinabuhing dayon. Ayag tanawa ang gidaghanon. Amen. Tanawa ang ganti nga nagpaabot sa unahan. Ang kinabuhing walay katapusan. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this evening. Salamat sa imong mensahe, Ginoo. Imo ming gi-remind nga daghan ka gitawag. Apan dili tanan ang imong gitawag na pilian nimo. Maybe ang uban wala ka lahutay, and maybe ang uban wala ka gwanta sa standard nimo. Dili ka gwanta sa pagkinabuhi nga balaan. Gusto magkinalibutanon, Ginoo. But Lord, salamat, Ginoo. If there's anyone right now who are watching, gibati niya nga nila nga sila na lang. Salamat, Ginoo, nga appeal me sa mapilian. And I declare it, Lord God, in Jesus' name, nga usagin mi, Ginoo, sa mapilian, taliwala sa daghan nga gitawag nimo, Ginoo. Oh, Lord God, wala mi mahimo kung wala ikaw. Wala pa mi kahibaw sa unahan ug unsa among masugatan nga mga hagit. Unsa ang mga pag-antos nga among masinati. Unsa nga mga pagsulay, Ginoo, nga among masugatan sa unahan ahead of us, Lord God. But Lord, among gikuptan imong saad nga dili minimo pasagdan, dili minimo biyaan. Imong i-provide ang kusog for us, Lord God, to persevere aron makalahutay mi, Ginoo. Kay nag-ingon ka, ang mulahutay sa walay katapusan maulay maluwas. Lord, tabangi mi. Again, wala mi mahimo kung wala ikaw.
Pero uban sa imong grasya, kaluoy ug tabang, makalahutay mi hangtod sa walay katapusan. So Lord, again, salamat sa imong pulong. I pray, dili nimo labay nga kawang, kung dili mauni makahatag na mo og dugang kadasig, kaisog Ginoo nga mubarog mis kamatuoran, og mulahutay gid mi hangtod sa walay katapusan Ginoo. Og mao ni hinungdan nga dili mi ma-discourage if ever moabot ang panahon nga mugamay mi. Kay normal ra na Ginoo, daghan ka gitawag, daghang nangalagad nimo, daghang nakaila kanimo og nakaibalos ka matuoran. Apan sa katapusan, wa day na appeal sa imong gipili Ginoo. So Lord God, again, tabangi mi Ginoo nga sa kanang giingon nimo sa imong pulong nga jutay ra ang napili o sami sa jutay or gamay ra nga napilian nimo Ginoo. Hallelujah. So Lord, again, thank you so much, Lord God. I-bless tanang mga nagtanaw karon. Bisan pa man kung naay nagtanaw karon nga nag-struggle siya kay sa iyang relationship nimo, tabangi Ginoo. Tagay kadasig, kauhaw Ginoo. Taliwala sa mga unos mo padayon gyud og dili mo tutok sa among kahimtang kung dili anami mo tan-aw nimo. Kay naa kanimo ang kadaugan. Og sa katapusan ikaw ang moatubang namo, musugat namo ginadili ng mga tao sa mong palibot, Lord God. So Lord, tabangi mi nga all the time mga mong mata kanunay ra naka-focus nimo Ginoo. Kay naa diha mi makakuha kusog og diha mi makakuha og kadasig og tungod ni ana diha mi makalahutay Ginoo. Salamat Lord, again thank you for your word and thank you for your presence. And right now, I pray Lord sa tanang mga viewers karon, mga OFW, tanan nga nagtanaw karon Ginoo, bisan asan nga dapit Ginoo. I pray, Lord God, I know aware ka sa ilang kahimtang karon. Aware ka sa ilang sitwasyon karon Ginoo. And right now I pray, Lord God, unsa man ang ilahang need karon, unsa man ang ilang pinakagikinahanglan karon nga milagro as of now, at this moment, Lord God. Lord, I pray, mulihok ka Ginoo. Ipakita Ginoo ang imong gahom, imong milagro sa dapit sa ilang kinabuhi karon nga nagkinahanglan sila nimo. Unsa man nga milagro ang ilang gipangita, gipangayo, gipangandoy karon, Lord, I pray, ipasinati nila karon Ginoo. In Jesus name. Ipabati nila karon ang kahibulungang butang Ginoo. Ipakita Ginoo nga ikaw nga Dios milagroso. Wala ka mausab, you're the same yesterday, today, and forever. So kung unsa ka nga nakahimog milagro sa niaging mga panahon Ginoo, makahimo gyapon ka karon as long as nami pagtuo. So Lord, again, asa nga area sa ilang kinabuhi karon nga tabangonon sila. Ginoo, ako nag-ampo nga mulihok ka sa ilahang kahimtang karon sa pangalan ni Jesus. Thank you Lord. Daghang salamat. So nintak na among ang kuno ng kadaugan, panalangin, kagawasan, kabag-uhan, milagro, gikan kanimo. Ang kuno na mauban sa dakong pagtuo Ginoo. Mao kini ang pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong agalon og personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabihion mga igsoon. Kani mo anak muli lili na pod. Okay, that's all for tonight. Thank you so much. O kuanday. So wala makabalo sa atong YouTube channel, ang link nani nga caption. Free rang mo subscribe da igsoon, no? Mabungahong Kristohanon. And this time akong ibalik tanang dungog o himaya sa tong buhi nga Diyos. Okay? So salamat sa inyong pakikuban igsoon. Good night everyone. And anyway, tomorrow dili kita ka live, sure ko kay mga tumi sa isla sa Pitogo, shout out diha no. Kunya kay speaker ko nila sa ilang Thanksgiving. So wala ko kabalo kung kanus ako kabalik og live, maybe tomorrow night or masin kapuyon ko, basta kay layo among biyahe, basta akong saad igsoon, basta na ako higayon mag-live ta. Okay? So good night everyone. Ang akong ikabilin unsa to nak? Ampo amping abante. To God be all the glory. Okay, ampo amping abante. To God be all the glory. Good night everyone.
God bless, God bless. Thank you, viewers, followers. Tanan. Salamat kayo. Naamos akong prayer. Pasensya na nga. Wala kayo mo na shout out. Wala kayo mo ni nabasa na ko. Pero naamos akong prayer. Mauni ang siguro. Naamos akong prayer. Shout out, Sister Joanne Bitonio. Regards ko ni Brad Ralph o ni Brad Ryan. Okay? God bless everyone again. To God be all the glory. See you next time.